Gipakita sa mga sundalo ang ilang kahana sa pakigubat ato sa gihimong live fire exercise nga gipahigayon sa 2nd Field Artillery 1st Round Accuracy Battalion, Army Artillery Regiment, Philippine Army sa Sitio Chapter, Barangay Maputi, Banay-Banay, Davao Oriental niadtong Oktubre 21, 2022. Tumong sa pagbansay sa mga sundalo nga masukod kung unsa sila kaandam sa Field Artillery Units samtang gidemonstrate ang ilang kapabilidad sa paggunit sa military artillery ug ubang ekipo panggera. Tumong sab niini ang mapalambo pa ang koordinasyon sa mga sundalo sa ilang mga combat operations ug masulayan ang ekipo nga masigurong anaa kini sa top-notch kondisyon. Gigamit ato sa pagbansay ang 105mm howitzer long-range weapon nga dunay kapasidad nga maigo ang target nga naa sa 12km range ug tanang long-barreled nga mga armas. Bisan pa man nga nadeklara ng insurgency-free ang Davao Oriental ug ang ubang probinsya sa Davao Region niadtong milabing mga semana, padayon gihapong gipakusgan ug gibaid sa mga sundalo ang ilang abilidad aron masigurong mamintinar ang kahapse ug kalinaw ingon man maproteksyonan ang katawhan batok sa posibleng hulga sa terorismo. Nitambong sa aktibidad sila Action Officer Provincial LCAC Brigadier General Leopoldo Imbang Jr. kinsa mitindog isip representante ni Governor Corazon Malanyaon ug Commanding Officer of the 1st Round Accuracy Battalion Lieutenant Colonel Miner Gutierrez. Makita sab ang presensya ni 10th Infantry Division Assistant Division Commander for Reservists and Retiree Affairs Colonel Feby Lamerez nga mitindog representante ni 10th ID Commander Major General Nolasco Mimpin, Deputy Brigade Commander sa 701st Brigade Colonel Edgar de los Reyes nga mitindog sab nga representante kang Brigadier Commander Brigadier General Oliver Makiling, kuyog ang Davao Oriental ug Pantukan LGU officials. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe